Tag-una sa ato mga iskutanan karong butaga makigsunan. Low pressure area nga nahimutang sa 345 kilometros silangan Surigao City. Nahimo na kining usa ka tropical depression kagabi. Straight to the point. Gitawag na kini og Verbena. Nagdala kini og hangin nga 45 kilometros matag oras duol sa sentro og unos nga 55 kilometros ang matag oras. Sa nagpagtagad do butaga mahigala sa atong monitoring sa Pag-asa o inguman sa tumakaubanan karon sa gawas mga sukit di paminaw paghatag nato og mga situational report. No, gumikan ining mao mahigalang tropical depression. Og tungod ni ini ang dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu og mga syudad og kalungsuran sa Sugbo ni suspenso sa face-to-face nga klase karong adlaw. Straight to the point. Kini aron pagsiguro sa kaluwasan sa mga tinun-an og ingon man sa mga magtutudlo. Northern og central portion sa Sugbo ubos na sa signal number 1 tungod sa tropical depression nga si Verbena. Straight to the Wala point. na mahigala ha ang northern og central portion sa Sugbo. Na mahigala signal number 1 tungod ining tropical depression nga Verbena. Mo ni ron nga gituyo na mahigala nga Y klase. Y face-to-face nga klase para nga pagsiguro nga di na magtabok-tabok pa og mga sapa, mga suba ang mga kabataan. Kay lisod kayo mahigala og magklase, matunong ka nga tuwa dito mga kagalaan, inigpanguli na mga sukit paminaw, delikado ang mga kasapaan o mubaha mga higala. Sus Ginoo ko. Ito na yung batayanan mga higala, no, kay ang northern and central portion of Cebu, ang Pinamungahan, Ronda, Liluan, Cebu City, Mualbual, Consolacion, Danao, Danao City, Megala, Bourbon, Carmen, Argao, Daan Bantayan, Tuburan, City of Bugo, Alcantara, Tabugon, Badian, Sibunga, City of Naga, Lapu-Lapu City, City of Karkar, Mandawi City, Catmon, Minglanilla, Toledo City, Cordova, Dalaget, Compostela, San Remigio, Balamban, Dumanhog, Aluginsan, San Fernando, Asturias, Barile, Midilien, Sugod, Tabuilan, City of Talisay, Alegria og Alcoy, maon na ni Megala apil ang Bantayan Islands o Camotes Islands. Maon na ni Megala ang gitawag og northern and central portions sa Cebu nga naa na sa signal number 1. Ona nga magmabinantayon tamang higala karong nga mga panahon na labot ani. At pagtagad lubutaga sa tuban uman mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon.